og ni daog pa to si Gwen Garcia mga par. Sure magid kaayo nga tanan nga mga mayor musugat gito niya ngadto. Unya nganong gamay naman lang kaayo, wala gani kabot og napuo kabuok. So maayong adlaw kanatong tanan, ug ilabi na gyud sa ako mga supporters ug sa ako mga subscribers. Daghan ay salamat ninyo mga par, ug sa ako mga viewers, ug sa katong mga viewers na ako nga wala pa naka-subscribe, palihog na kong subscribe mga par para ma-update mo sa akong i-upload nga mga video. So karon mga par, update ni incumbent Gwendolyn Garcia mga par nga gikan sa tong pagkapildi niya sa pinili ay hilom kayo si Gwen Garcia, wala gyud mo gawas. Pero gahapon mga par ni gawas na gyud si Gwendolyn Garcia, ni pakita na gyud sa publiko dito siya sa Robinson's Galleria mga par. Gani pag adto niya nga to sa Robinson's Galleria, na ganito'y kanang ni greet niya o kanang good morning, pero wala niya gitupag. Murag nang makita niyo sa dagway ni Gwen Garcia mga par kanang murag dismayado gid kaayo o kanang apektado kaysa sa iyang pagkapildi ba. Nya naa gani nag-ingon mga par nga nihila kuno si Gwen Garcia ngadto nya ug uban pa mga supporters ni Gwen ngadto nihila kuno mga par. Sagmuyo kuno kayo og naong si Gwen Garcia nga makita jud kuno nimo nga nang apektado gyud kaayo siya sa iyang pagkapildi. Kay sukat-sukat gud karon pa man gyud ni mapildi si Gwen Garcia. Unya sa iyang pag-adto nga to sa Robinson's Galleria mga par, pila na nakabuok nga mayor sa kalungsuran ang nisugat niya ngadto, gamay na lang kaayo. 51 biya ka mayor ang sa Cebu mga par, pero pila na ng kabuk mayor ang nisugat niya ngadto. Kay hinungdan og ngano ka mga par nga anong ang ubang mga mayor ngadto nga wa mo gyud mo pakita ngadto og gyud sugat niya. Basin og nangahadlok to mga par nga kanang sudyaan ni Gwen Garcia kay nganong napildi siya sa ilang mga lugar o gano'ng napildi siya sa ilang mga lungsod. Mo siguro wala mga adto ang ubang mga mayor nganong wala musugat niya. Kay og ni daog pa to si Gwen Garcia mga par, sure magid kaayo nga tanan nga mga mayor musugat gito niya ngadto. Unya nganong gamay naman lang kaayo, wala gani kabot og napuo kabuok. Sagmuyo kuno kaayo og naong si Gwen ngadto nya ug ang iya sa mga supporters and mga kanang klaro gyud kaayo nga apektado gyud kaayo sila sa ilang pagkapildi. Pero saon mga inana mo gyud ng eleksyon, amo gyud mo daog na amo gyud mo mapildi. Pero sakit kay pagkapildi ni Gwen Garcia mga pargay taliman gana nga pila sa katuig nga gobernador aning probinsya sa Sugbo. Pero karon pag yun na siya napildi, unang hantod karon murag dili pa na maka dawat si Gwen, kay siya na gani mismo niingon nga natuog ba kuno siya kay sa iya kuno pagmata lain na kuno ang gobernador. So daghan kayong salamat mapar sa inyong pag-suporta sa akong channel. Unya palihog kog subscribe mga par sa katong wala pa naka-subscribe.